Tunga sa kilo nga shabu, nagkuha sa kapulisan gikan sa usa ka drug courier. Ipadayon ang pagpanghatag og libreng syringe sa mga tigamitan og drugas aron sa pagpamenos sa matagdan sa AIDS. Vice Mayor Efren Hica mereklamo nga ang Provincial Board naglangay-langay sa pagsuspenso ni Mayor Nelson Garcia. Kasong frustrated murder patok sa asawa sa Vice Mayor sa Ronda nga misulong sa gituhuang kabit sa iyang pana, gi-downgrade ngadto sa slight physical injuries. Estudyante nga biktima sa pagmolestya sa iyang maestro, gibutang ubos sa psychological intervention. Principal naghimo sa ilang kaugalingon nga investigasyon. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, petsa 3 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, ang kapulisan may angkon nga bisan sa subsub nilang operasyon sa paggukod sa nalambigit sa iligal nga drugas, dili sayon ang masumpo ang negosyo. Kay base sa mga operasyon nga gihimo sa kapulisan Glen, kutob lang sa mga gagmayng gaway sa sindikatong ilang madakpan. King Perez, Sugin Limi. Kapin sa usa ka kilo sa drogas na ang nasakmit sa kapulisan gikan sa duha ka dakong anti-illegal drug operations. Nasikop ni adtong Biyernes ang drug courier nga si Jonathan Cañada ug nakuhaan og 600 grams nga shabu. Nagibana-bana mo kantidad og 7 million pesos. Samtang kagahapon nadakpan si Marilu Sabilio ug nakuhaan og tunga sa kilong shabu nga di mo menos sa 6 milyones pesos. So if you analyze it, kung nakakuha ka ng 1 kilo, ilan mo nakalusot? Ang pagkadakop sa duha ka mga drug courier makatabang usab kini sa pagtudlo sa uban nga nalambigit sa illegal nga negosyo. Matod ni Senior Superintendent Labra sa Regional Intelligence Division, temporaryo lang ang pagka-neutralize sa drug operation sa Mambaling ug Dulho Fatima ug dili angay ka kumpiyansaan. Temporaryo lang ang pagnihit sa shabu sa maong dapit. Pag temporary nga paghunong diya sa maong area, but this is only temporary because daghan pa diyang mga pushers maong area ang angay pang dakpon, no? Actually, nanganganak yan eh. Yung trabaho na yan gives birth to another trabaho. King Perez, News 5. Paningwaon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga muubos ang demand sa tigamitan og drugas subay sa ilang gihimo karong mga operasyon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dublihon ang paningkamot sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pakigbatok sa iligal nga drogas sa syudad bisan pa man sa malampuso nilang mga operasyon. Di nasikop ang mga drug courier ug nakuhaan og minilyon nga balor sa shabu. So it's a tall order. Last year we had a very nice, actually a very great year last year. Gipanghambog ni Kapa ang ilang kalampusan sa miaging tuig diin miabot og kapin 3,000 katawo ang ilang nadakpan nga nalambigit sa iligal nga drogas. Gani ang Cebu City Police Office maoy number 1 sa tibok Pilipinas sa kampanya sa pakigbatok niini hinungdan nga kinahanglan nila kining dublihon karong tuiga. Usa ang barangay Inayawan nga naghitak ang pagpamaligya og drogas. Well, Inayawan is number 1. In terms of shooting incident. And I will give special attention to Inayawan. Tinguha ni Kapa nga makuha ang anaa sa top level kinsa nagpaluyo sa iligal nga drogas. Apan nasayod siya nga di kinisayon nga misyon. Usa sa mga rason kung nganong mikuyanap ang drogas sa nasod, mao nga daghan na kaayong chemist karon nga mga langyaw nga makamaong muhimo og shabu ug bisan asa makahimo sila niini. Subling gipalanog ni Kapa nga sa pagkakaron wa pa siya'y nadawat nga impormasyon nga dunay laboratory sa drogas sa Dakbayan sa Sugbo. Alang niya nga ang mas importante karon mao ang demand reduction
nga magsugod gyud sa pamilya ang pahimangno og pag-edukar sa ilang mga anak ubisan kinsang sakop sa ilang pamilya aron di magumon sa illegal nga drogas. So, importante dyan, alam mo sa akin, mas maganda yung demand reduction, no? Yung start with the family, na yung aking tatlong anak hindi maging addict, yung isang sitio wala nang addict, yung isang barangay wala nang. So, for the whole of Barangay Naiwan, wala nang gumagamit. So, di ba? Dapat ganun eh, ano? Kahit may magtinda dyan, walang bibili. Kasi nga, maganda yung ano sa bahay, sa simbahan, sa community. Kahit maraming pusher dyan, walang bibili. Diba? Mas maganda yun eh. Daw, kung walang bibili, wala nang magtitinda. Ray Pasaporte, News 5. Human sa pagkasikop sa drug courier ni atong Biyernes, kinsa nakuha og 7 million worth nga shabu. Laing 6 million worth nga shabu na sakmit sa Cebu City Intelligence Branch uban sa PDEA 7 gikan sa usa ka gina nga gihulagway nga big time drug pusher sa Barangay Mambaling. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Miabot sa tunga sa kilo kining dako ug gagmayng pinutos sa gituang shabu ug gibana-bana nga mokabat sa 6 milyones pesos ang kantidad niini. Nakuha ang maong shabu gikan kang Marilo Sabilio, human gipalitan og balor 5,000 pesos bugti sa usa ka bulto sa decoy sa Cebu City Intelligence Branch ug Philippine Drugs Enforcement Agency. Lakip nga nakuha kining 38 revolver. Gihulagway nga nagunang big time pusher sa Barangay Mambaling si Sabelio. Usa ka concerned citizen ang mitaho sa kapulisan bahin sa binuhatan sa Dinakpan, mo nga natigayon ang buy-bust operation kagahapon sa hapon. Kita po ninyo the same texture, no, sa nakuha na to. Parehas gihapon nga bato-bato gihapon. So mahong sir nga group Most likely ma'am, dili na to i-discount na possibility nga they belong or kanisya is belong to one group. Dili na to i-mention. Nakugang si Mambaling Barangay Captain Wilfredo Gose ang nakita ang shabu nga nakuha. Butyag niini nga nakadungog siya og hungihong kalabot sa negosyo ni Sabelio. Gani iya kining gipasusi apan wa siya magdahom nga ingon niini kadako ang operasyon sa subject. Nasako sa kaingana kadako at the same time nasako ko nga siya mismo nagbaligya. Hindi ko kakatuon niya. Matod sa Dinakpan nga unom kabuwan pa siya nga nalambigit sa pagpamaligya og shabu diin kawad-on mo'y nagtukmod kaniya sa pagbuhat niini. Gingong dunay maghaturan kaniya og shabu ug nasayran sa kapulisan nga niadto lang Sabado gihatod ang ilang nasakmit nga shabu. Minodor man ana mo. Asa na nimo gikan ning mga shabu? Ihato do sa diri. Kasagaran customer nimo? Sa SM. Mga construction workers? Leslie Caminade Vistil, News 5. Naglaraw ang Cebu City Health Department na manghatag og libreng syringes ngadto sa mga tigamitan og drugas isip sa pagpameno sa nangataptan sa HIV bisan og nakasabot ang kapulisan sa maong katuyuan. Posibleng mabaliwala na hinuon ang ilang paningkamot nga mapakgang ang problema sa illegal nga drugas sa Dakbayan. King Perez, Sugin Limi. Migawa sa editorial sa usa sa mga pamantalaan sa Subo ang gipangayong suporta sa Cebu City Health Department ngadto sa konseho alang sa libreng pagpangapod-apod og syringe. Katuyuan niini maong pagmeno sa HIV cases sa Dakbayan sa Subo. Human masayri nga ang hinungdan sa pagtaas sa kaso sa maong sakit maong transmission, pinaagi sa pag-inject sa drogas sama sa gihimo sa mga freelance sex workers. Nasayran nga ang blood transmission, may usa sa mga paagi nga daling makuha ang human immunodeficiency virus. Makaresulta ang HIV sa acquired immune deficiency syndrome o AIDS, nga wapay tambal sa pagkakaroon. Gingong pinaagi sa libreng pagpanghatag og syringe, malikayan ang pagpuli-puli o gamit niini. Nakasabot ang kapulisan sa tinguha sa City Health, apan usa ka disadvantage ang maong sugyot sa padayong pakigbatok sa kapulisan sa gidili nga drogas, kay madasig na hinuon niini ang mga drug users. I would not say nga it should be stopped, but I think kinahanglan doon na gid siguro yung mekanismo or palisiya nga dili hinuon makapasamot sa problema sa drogas ang maong advokasya. So Kung nabalaka ang Regional Intelligence Division, matod sa officer in charge sa Cebu City Police Office, nga di dako ang epekto sa maong lakang sa City Health, kay padayon man ang mga operasyon sa kapulisan sa supply reduction sa drogas. Siyempre, intravenous pag nag-inject ka ng infected,
you get the virus. So siguro naisip nila na might as well libre na yung series. Daw lang, hindi ko Nang hinaot si Labra nga moagi sa pagsabot-sabot ang maong lakang, tali sa mga grupong nakigbatok sa illegal nga drogas o grupong nagtinguhang mumenos ang HIV cases. Una pa nga mapatuman ang pagpanghatag sa mga syringe. The people nga pasiugdan niini should sit with sa nagbuhat sa balaod nga mahunong ang droga, meaning the reasons of the people advocating nga mahunong ang pagsaka sa HIV ug ang grupong nag-advocacy nga mahunong ang illegal drogas, magkaabot ang ilang intention. King Perez, News 5. Lalaki nga mipalit og sigarilyo gipusil sa wamehing tao, posibleng gitulis kini o nasaypan lang sa gunman. Ryan Sorote, Suginimi. Nag-ubo-ugwa na'y kinabuhi nga naabtan ni Edita ang iyang bana nga sa Hermelin Igot human kini po sila pasado alas 2 kaganyang gataon sa sitio Timpolok, Barangay Babag 1 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mipalit ra og sigarilyo ang biktima diyang giduol sa wa maaling tao o gipusil sa makaduhang higayon. Tuho ang gihuwat sa gunman nga mag-inusara na lang ang biktima kay mukaw ng taog balot uban sa usa sa iyang 7 ka mga anak. Way nakakita sa akto sa pagpamusil apan dunay nakakita sa pagsibat sa usa ka motorsiklo nga dunay nagkapyot nga lalaki. Sugatan niya diha kaning diha nay sikad. Ya kunog ingnan nga pauli na nga tupa. Ingko diin man di kakilin dito sa eskina mamupalit mig balot. Suma sa kapulisan, unang gipusil si Igot sa luyong nga bahin sa iyang lawas og nakalakaw pa kini palayo apan giong gisunod og gitiwasan kini pagpusil sa ulo nga mahinungdan sa iyang kamatayon. Duha ka kabhang sa kalibre 45 og kwarta nga giong gipanag-iya sa namatay ang na-recover sa kapulisan sa crime scene nga pipila ka metros gikan sa panimay niini. Gisusi sa kapulisan ang posibilidad nga gitulis ang biktima kay nahanaw ang cellphone ini og ang ubang kwarta. Wasab gi sa likway ang posibilidad nga naaan ang biktima tungod sa kangit-ngit sa nahitabuan. posible nga tulis pero matod pa po sa asawa rin wa man kunin siya kontra gid wa man siya kung nag-apas ako nun siyang anak mangita ra siyang anak. Way na ilang kaaway ang kabanay sa namatay nga kanhi driver sa Visayan Electric Company. Giangkon hinuon sa asawa nga tiggamitan og ginadling drogas ang biktima kaniadto. Waligya, wala na siya naman gamit ra pero pag kami niya wala na gina siya inom na gina nakabiya magada siya inom 5 ka tuig. Ryan Sorote, News 5. Mga pulis ipakatap sa barangay Inayawan tungod sa sunod-sunod nga nahitabong pagpamusil sa maong lugar. Kini ang nahukman sa tigom sa kapulisan ug mga barangay officials kaganiha. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sugod karong gabi, butangan ang Inayawan og dili mo minus na po ka mga pulis sud sa 24 oras nga idugang sa Cebu City Police Office. So the barangay will see more policemen here from today. And have instructed the station commander to utilize this personnel according to the pattern of the shooting incidents, the places of occurrence, so that their checkpoints will matter. They will just not stand there and just be seen. Policemen should be felt. Hindi lang. Pag-abot sa idugang pulis nga ihatag ni Sir Kapa, mga 18 ka pulis na dedicated solely for barangay niyo. So mo na itong i-utilize? O, kay kasagara gid ang paglingkod pa lang ginato sa barangay Inayawan, ang immediate concern gid ni na abtan ako is kaning shooting incident sa Inayawan ug katong series of robbery sa another barangay. Alang sa OIC sa Cebu City Police Office Conrad Capa, dili lang sa Inayawan nahitabo ang mga pagpamusil ug mas importante ang presensya sa kapulisan aron maminusan ang krimen. Not only that, this barangay police community partnership. I will emphasize the community because the residents, with all available communications to us, na hindi sila makikilala, they can just text may hotline, si Konsehal. Sukad sa Enero sa miaging tuig hangtod sa buwan sa Pebrero karong tuiga, nakatala ang homicide section miabot og 34 ka pagpamusil. Sa Inayawan og 5 lang ang dunay na ilang nga suspect, samtang usa ang napasakaan na og kaso sa korte.
gumikan mo drug na siya, nya nag-away-away, nya kato siya dili siya masuko man siya dunay butan-aw niya nang iya dito sa pusil. Kana sila wa na sila kay kauban man na sila sa una mga grips man na sila. Mga pulis outpost ilang ipakatap usab sa barangay nga bantayan sa pulis tibuok adlaw ug gabi. Usa lang ni ang barangay Inayawan nga nakita nato nga ato sa usas mga priority. So nalipay ta sa gihimong aksyon sa atong kapulisan o sa pagkakaroon nangita lang kitag mga paagi pag-explore ug ubang pang mga possibilities unsaon nato pagpahibalik ang pagsalig sa katawhan ngadto sa kapulisan. Kining tarpaulin nga adunay hotline sa command center sa CDRRMC nga ibutang sa barangay hall usa lang ni sa ipamutang sa mga sitio sa Inayawan aron ang katawhan makatawag sa telepono o makatext sa cellphone kung ugaling dunay mutumaw nga panghitabo sama sa pusil diha sa maong lugar. Ray Pasaporte, News 5. Nasikop sa kapulisan ang duha ka mga suspect sa pagpanuli sa duha ka mga bank collector sa Dakbayan sa Karkar. King Perez, Suginlimi. Si Joel Moreno, 29 anyos, ug Harrison Abindan, 19 anyos, na dakpan sa Sitio Talot, Barangay Valencia, Dakbayan sa Karkar. Silang suspect sa pag-hold up sa miaging buwan sa mga kolektor sa Fairbank, Karkar, nga silang Robin Pellegrino ug Maria Ofelia Look, nga nakuhaan og motorsiklo ug kapin 30,000 pesos. Kuas kwarta. Kani mo ni nag-angkas sa motor. Mo ni angkas sa motor kani. Kani katawana. Nga nang ilang tabon sa naong ko sir. Makita man ilang naho ilang ba kay dili ra man ko naong. Di man kay na tabon gi sa ilang naong. Sigurado gyud nga sila gini nang hilabos sa mga dito. Si Moreno nakuhaan og kalibre 45 nga pistola ug usa ka paketeng shabu, samtang si Abendan nakuhaan usab og usa ka paketeng shabu. Actually, amo na lang gi-verify dito, suma sa kapitan, mag-kuan po silang drugs po. Di pa katumbok ang kapitan o mamaligya mag-unsa, basta kay usa na sila sa manggamita yung drugas dito. Si Moreno nga ahente sa bugas, samtang si Abendan nga usa ka habal-habal driver, giila sa kapulisan nga mga notadong tulisan sa maong dapit. Sa nangay pasayro ng tabuan sir, kung distansya man ang parking dito sa nangay tabuan. Katong mga orasa ang dira ko sa Antakan na Antakan ya sa Bulangan na. Ang hepe sa kapulisan sa Lalawigan nagtuo nga aduna pay mga kauban ng duha ka mga posibleng responsable sa mga pagpanuli sa Sugbo. I think they have other members no sa ilahang modus operandi, and ako nang i-direct ato mga Cebu Police sa Karkar o mga Metro Cebu na ipahigayon sa dang hot pursuit sad sa katubang mga membro pa nga nagtuota nga nagtago-tago karon. King Perez, News 5. Desisyon sa Committee on Complaints and Investigation nga suspenson ug unom ka buwan si Dumanhog Mayor Nelson Garcia subay sa mga reklamo nga gisangat sa iyang Vice Mayor. Gisibog una kini sa Hunta Provincial. Suginlimi Leslie Caminade Vistil. This committee, after a thorough investigation, recommends that respondent Mayor Nelson Gamaliel F. Garcia be declared guilty of the charge. Nabaniog niadto pang miaging semana ang nahimong desisyon sa Committee on Complaints and Investigation din ilang gindurso sa Hunta Provincial nga suspensuhon gyud og unong kabuan si Dumanhog Mayor Nelson Garcia subay sa reklamo nga gisangat ni Vice Mayor Efren Gungun Hika nga grave misconduct ug abuse of authority. Apan napaka nga mong tingwa sa komitiba kagahapon ato sa sesyon sa Provincial Board, human mihangyo si Board Member Alex Binghay nga hatagan siya og usa ka semana una pa mo desisyon kay buot niyang basahon ug tun-an ang nakabut sa komitiba. Gisigundahan ni Board Member San Shimura ang hangyo ni Binghay. Bisan og nabaraw ang pagdesisyon, wa makauyon si Mayor Nelson kinsa mitambong sa sesyon sa desisyon sa komitiba kay matud pa niya bakak ang iyang nadunggan. Matud niini nga unta dunggon ang iyang motion nga hatagan siya higayon nga makaapil sa sesyon o makaesplikar sa habig ngadto sa mga board members. Dili kay magbase ra sila tanan sa committee on report o niya divide the house natural kisa may mudaog good voting nga wala sila kasabot unsang kaso no I trust nga unta bisag liberal party sila, they will decide on their conscience, they will decide according to the law. Alang sab sa reklamong Vice Mayor nga bisan todo malangay ang pagdesisyon sa Provincial Board, mas maayo sab nga mahatagan og igong higayon nga makabasa pa sa maong desisyon ang ubang sakop sa PB.
I am very confident. No, I have read the decision of the committee. It was very well. It was very well written ang decision. Tanan nga mga arguments nako, no, evidences nako were all there. Also ang evidence sa ni Mayor Nelson naasad dito sa report sa committee. So if basahon to nin bisan kinsa, I'm sure and I'm very confident na they will approve it. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Alang ni Dumanhog Vice Mayor Efren Gungun Hika nga gilangay-langay sa Hunta Probinsyal ang pagdungog sa committee report kagahapon nga nagduso nga angay ng suspensoon si Mayor Nelson Garcia. Jinky Rusit, Suginlimi. Gihulagway ni Dumanhog Vice Mayor Efren Gungun Hika nga paglangay-langay ang gihimo sa Provincial Board subay sa ilang pagsibog sa pagtuki sa committee report subay sa 6 ka buwan nga pagsuspenso ni Mayor Nelson Garcia. Kahinumduman nga lakip sa miuyon sa pag-defer ini maong mga kapartido ni Hika sa Liberal Party apan wa matud pa siya masuko kanila. Time will come, no, nga mabasa nila, no, ma-review nila ang committee report. Sigurado ko nga masabtan nila og ngano nga naka-desider ang committee sama pod sa ako ang gibati. Apan bisan pa man niini kampante si Hika nga sa di madugay mahukman ra sa provincial board ang suspension sa ilang mayor. Siya nagtuo nga dunay igong kapasikaran ng iyang giduso nga reklamo. I am very confident. Confident kay ko nga sa ilang pagbasa, pag-review sa committee report nga makahatag sila og sakto nga desisyon. Unya, ang desisyon ni ana pabor gyud na sa paghatag og silot ni Mayor Nelson. Si Mayor Nelson Garcia una nang mipadayag sa iyang pagduda nga sa higayong madesisyonan ng iyang suspensyon, tataw nga dunay pamulitika niini. Jinky Rosit, News 5. Padayong gipaubos sa psychological treatment ang 12 anyos nga tinunan sa dakbayan sa Talisay nga gingong gimolestiya sa iyang coach. Gipaabot pa karon sa DepEd 7 ang investigasyon sa Talisay City Division bahin sa insidente. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagpaabot ang Department of Education Region 7 sa investigation report sa Schools Division Superintendent sa DepEd Talisay City Division kabahin sa reklamo batok sa usa ka magtutudlo sa Talisay City National High School nga giingong nang molest siya og 12 anyos nga tinunan sa grade 6 sa Talisay City Elementary School atol sa Central Visayas Regional Athletics Association kun si Viraa. Atleta ang maong tinunan sa maong sports event, diin coach niini sa sepak takraw ang magtutudlo. Sa blotter sa Asturias Police Station nga niadtong Huwebes sa gabi, nanihapon ang mga tinunan sa Asturias Central School ug gitawag sa magtutudlo ang biktima. Gitawag ako na siya, nasa ko na sa ikuan, kaya maestro man, uyog siya, kaya mabot ito, higat niya ha. Gisungog sa iyang mga kauban ng biktima mao nga nahibaw-an sa uban nilang magtutudlo ang nahitabo ug gi-report dayon ang insidente sa Asturias Police. Mato ni Vivian Hinete, ang pangu sa Education Support Services Division sa DepEd 7, kinsa mao sa in charge si Biraa nga kun madawat na nila ang investigation report gikan sa Talisay Division, tun-an dayon nila kun unsa nga mga kasong administratiba ang isang atbatok sa maong magtutudlo. There will be an investigation nga iadto pa sa regional director on sa inahitabo. So that's the time nga kuan administrative ra gyud ang makuan sa region. But with the criminal case ako ana. So kinsa may mo conduct sa initial investigation mo agi pa ni sa Talisay Superintendent? Oo, kay sila may nakahibaw ana sa history. Gipaybaw sab ni Talisay City National High School Principal Lorna Panilagaw nga naghimo na sabog kaugalingong investigasyon ang ilang School Grievance Committee nga iyang gipanguluhan. Magpaabot pa sila sa desisyon sa DepEd Talisay City Division kung ipaubos ba sa preventive suspension ang magtutudlo samtang gipahigayon ng investigasyon. Matud pa, ang mga magtutudlong ireklamo og kasong child abuse mahimong mapahamtangan og silot nga pagkasuspenso apan di makataktak ang principal kay desisyon na kini sa DepEd. But internally, ma'am, sa atong school, Sa atong school? sanctions na pwede sa natong ma-impose? Like, Naasab. like what man, ma'am? Kanang suspension, pero it depends on the gravity of the case sab.
then ato pa jud sad nang i-investigate. Parehong wa pa manood sa tunghaan ang biktima ug ang maestro kay rest day pa nila human sa sports event. Matod sa principal, nakugang siya sa balita ug mao kini ang labing unang higayon nga gireklamo ang iyang magtutudlo sukad siya milingkod ni adtong Nobyembre. Asoy ni Ma'am Lorena, dugay na siyang nasayod nga bayot ang maong maestro ug wa sila nag-discriminate ug mga magtutudlo sa LGBT community. Dugang niini nga tarong mutudlo ang maong maestro. Murag nasyak ko. Kay dili man gud ingon ana, normally as a person ingon ana ra man jud na sila, ato ra man na silang gidawat sa atong society nga mga bayot homosexual sana, pero wala man sa jud ko ka kuan og incident nga nag-ingon ana siya sa mga students nato. Tinuod manood di ang maong alegasyon batok sa maong maestro subling gipahinumduman ang tanang mga magtutudlo nga kinahanglan silang mahimong ehemplo sa insakto nga values ug angay ipabilin ang profesional nga relasyon tali sa ilang mga tinun-an sa tanang mga kalihukan sa tunghaan, mapa-academic man o extracurricular. Sa off-cam interview sa iyaan sa biktima nga co-teacher sa maestrong suspect, gipahibaw ni ini nga padayong gipaubos sa psychological treatment ang iyang pag-umangkon. Andrea Patenia, News 5. The same topic, Glenn, mga kapatid, ang sexuality sa tao gimugna aron mo sanay ning kalibutan sama ra usab kini sa ubang matang sa mga linalang nga mi-survive sa kalibutan. Apan ang nakalahi og nakapahimo sa tao nga labaw sa uban nga linalang Georgia, mao ang abilidad nini sa reasoning nga nadala sa iyang pagkahimugso. Culture nga gidiktar sa katilingban nga iyang namatan og kabuot ug labaw sa tanan moralidad nga gimando sa iyang pagtuo sa usa ka labaw nga makagagahom. Sa unang bahin sa special report nga nag-uluhan og Let's Talk About Sex, gisusi ni King Perez kung giunsa paggamit sa uban ang sexuality gawa sa tumong og katuyuan niini nga pagsanay. Sugbo, gitawag nga Cradle of Christianity of the Far East. Kataghanan sa mga Sugboanon nagpabiling mga Kristiyanos. Gitudloan nga ang pakigilawas alang lang sa magtiayong babae ug lalaki. Apan silang Cactus nga 28 anyos ug Tulip nga 23 anyos, mga Katolikong dili minyo nga miliko sa mga pulong sa Biblia. Aron makabot ang lawas ng kalipay, kuwang alang sa gayman nga si Cactus o ginahan nga si Tulip nga makigilawa sa usa lang ka tawo. Maong makigroup sex sila. Paguman sa disco, someone invited me na umato dito for midnight snacks. Then it just happened na daghan day sila dito. And then wala, nag-enjoy na lang po ko. More than 10. Tagay, mga hubog, moto, subot-sabot. Nakasinabos tong duha dito, moto, sugod itong sucking, licking, kissing, na sex. Moto, sugod ka na. Puli-puli, pulihan na mong duha ka laki. We're not simply looking at sex as something sensual or something physical, but it also is something spiritual, no? Nga it binds people together to become, in the words of the scriptures, one flesh. No? 14 anyos nagsugod si Cactus, samtang 15 anyos nakasinati sa group sex si Tulip. Makaila silang sexmates pinaagi sa social networking sites ug personal networking. Why standard silang Cactus ug Tulip kung kinsa ang ilang makahilawa sa usa ka grupo? Open for invites ang group sex ug pwede lang kining mapahibaw sa usa ka participant sa laing tao kung moapil kini. Mag-agad resab sa sabot sa mga participants kung ipatuman ang pagsulod sa condoms.
Mahimo sab silang moinom daan og alcoholic beverages sa di pa ang group sex. Ug matud pa ni Cactus, kung kumpleto na ang grupo, wa na'y maka-back out. Kay dili raman mga nasa legal age ang nagkatunanan na pa man sa mga minoritas nilang gyud ganahan na may bawaan kay most likely kay tao may ingon na may lang abnormal manyakis. Wa gilimod nilang Cactus ug Tulip nga makasala sila sa mata sa gilang Ginoo. Depensa nila nga di nila mapugnan nga makighilawas sa usa ka grupo isip usa ka panghinahanglan ug lingaw-lingaw. Apan sama sa ubang tao, kahibalo silang mahigugma. Gani dunay duha ka tuig na nga lalaking uyab si Cactus nga nasayod siyang binuhatan. Samtang usa ka tuig nga anak ang resulta sa panaghigugma ay kaniadto ni Tulip sa iyang uyab nga naka-group sex sab niya. So para nimo mapasaylo pa ka kung na ay tinuod nga laing kinabuhi ikaw man sa kamatayan. Sila ko di na. So asa ka pa doon? Impyerno siguro. Karon nga nasayod na kita sa kalibutan sa group sex, matawag ba kini nga susama sa mga binuhatan sa sex offenders nga milanog sa mga balita diri sa Sugbo? Adto na bay koneksyon ang pagbuhat og group sex ug pagbuhat og sex crimes? Kini lang ang pipila sa mga pangutana nga matubag sa sumpay niining sugilanon ug mang adlaw sa padayong pagtuki sa sexualidad sa atong henerasyon. King Perez, News 5. Speechless ko ato, Attorney Georgia. Tagarag yung mga pangitabo nga wala lang kita kalibutan, no? Ngayon kalibutan. Yes. We'll wait for the dapat may next mga, three but it's nice to get Mr. insights King niya Perez. Yes. Special feature. Yeah, before we make a comment, I want to hear the kuan of Mr. Exactly. Perez. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay Gilang Kutob sa balita. Aksyon!